62 anyos nga babae samdan human natumpagan sa baril sa usa ka sand and gravel supply sa Purokawot, Barangay Bangkal, Lapu-Lapu City. Subay sa mga hitabo, ipasirad anak kini sa City Hall. Siloan Mirondina sa report. Daling gidala sa tambalanan ang 62 anyos nga si Araceli Narciso human magusbat ang ilang panimay dihang nahugno ang parte sa paril sa LRA Sand and Gravel Supply Biyernes sa hapon. Luwas ra hinuon ang iyang anak ug mga apo nga uban niya ni adtong higayuna. Matod sa usa sa mga residente sa dapit kinsa nakasaksi sa hitabo, nakurat na lang sila dihang nadungog ang daw naglagubo. Nagdumba mighangad kay unsa baron? Baron magnay naglagubo di kay kog iring gabugno ba. Dugay man gyud nahuman kay burog inanay gali siya di nilili siya diri paglili niya diri kay pagtanaw niya diha mao naman to nakita na nga ana nagidagdagan ang katong mga buhangin ana padong diri na sa balay. Matod ni Lerio Costello, usa sa mga apektadong residente, ning buwan na lang nila nabantayan nga may liki na ang bungbong sa ilang kwarto busa sa sala na sila mga tug. Gani, may petisyon na sila nga giduso ngadto sa barangay nga ipahunong na ang operasyon sa naasong establishmento kay nagbarugluyo niini ang daghang mga panimay. Akala ko kuan ka ng dugdug lang ana paggawas na ako kay may nakuan na ako na may nahugno na kuan mao to motay mga bata pinagawas na ako. Subay sa mong hitabo, gisusi ni Mayor Junard Ahong Chan ang dapit niya tong Sabado ug nasayran nga duha ang kontraktor nga nag-operate ni ini. So, unsay nga sa inyong kumpanya? Kanang LRA kanang may gigamit na mga kuan. Same company. Kaya mamaya akong gilukatan diri og business permit sa inyo sa city. Kay kamo lahi mo kamo from LRA. Oh, pero siya mong supplier diri pero kami na supplier siya kamo na mo separate ninyo nga permit kasi LRA mo'y supplier ninyo gikan sa barge. Parehong giangkon sa mayor ug sa kapitan sa barangay nga may nadawat silang petisyon gikan sa mga mulupyo sa dapit. Matod sa mayor, ang resolusyon giduso ngadto sa City Treasurer's Office nunot sa rekomendasyon nga pasirad-an ang naasoing sand and gravel supply. Prior sa ilahang petition, aduna natay gihimong resolution prior sa ilang petition kay I know nga natay track van diri niya aside na ang eskwelahan no kay traffic dili gid siya recommended for stockpile niya. Kita ninyo ang ato ang mga wirings, 10-wheelers, number 3 no, yan number 4 ang mga residences. So dili gid siya recommended. That's the reason why nga pagkuha nila sa barangay wala gid ko ni issue og clearance. Ang usa sa mga nagpailang tag-iya sa establishmento, misaad nga hunungon na nila ang operasyon ug abagahon ang gastuhan sa tanang mga apektadong pamilya. Alam ko yung mga gipang-process gud nga i-comply nako sa city. So katong murag kanang kuan na wala na ako ni pwede-comply. Actually ako na lang i-pull out gid ang ako ang plano na bitaw nga i-pull out na gina. Uban ang city attorney gitunol ang cease and desist order ngadto sa tag-iya ni ini. Dili na pwedeng mablihan in a sense na number 1, this is a residential area no. So they violate na gid sila. Actually there are 4 violations. Uban ni God Ferrilien ug Rod Prado, Luan Mirondina. Balitang Bisdak.